One TV Patrol. Padayon sa mga balita sa One TV Patrol. 179 kaparisan sa mga magtiayon sa Uzamis gikasal sa kasalan ng bayan. Miabot og 179 kaparisan sa mga magtiayon sa dakbayn sa Uzamis ang ulahing gikasal sa kasalan ng bayan nga gipaluyuhan gihapon sa Asenso Uzamis Administration Pebrero 23 sa City Gymnasium. Kining okasyon espesyal kaayong gitambungan ni Mayor Indy Waminal o mga sakop sa konseho gumikan kay bisan wala matunong sa Valentine's Day apan makahuluganon gihapon gumikan kay ang Pebrero gitawag nga Month of Love. Tuyo sa Asenso Administration nga matagtuig aduna gayoy mahitabong mass wedding aron makunhuran ang populasyon sa mga magtiayon sa Uzamis nga dili dokumentado gawas nga nanumpa kini sa balaod sa kahitasan ug balaod sa tawo. Kanunay nga gipahinumdom sa homilya sa pari kon pari ang mokasal o gabisan ang mayor mooy mo officiate ngadto sa mga magtiayon nga unta ang ilang pagpakasal dili tungod sa cash gift nga ihatag sa Asenso Administration apan ang gugma gayod maoy hinungdan sa ilang malungtarong panag-usa. Gusto nato ma-legitimize ang inyong pag-ipon ug maabot yun ang inyong or ato yung i-promise ang inyong commitment. Dili lang sa inyong pero sa mata sa balaod sa Ginoo nga kamunay magkuyog bisan pag unsa ang inyong mga pagsulay nga agian hantod sa kamatayon. Kay sayon naman ang magkuyog-kuyog, sayon naman ang pag-uyab-uyab, pero lahi man ang inyuhan nagyong dungagan o commitment, inyo nagyong saaran sa atubangan sa publiko, sa atubangan sa Ginoo, sa mga opisyalis, sa inyuhang mga ninong o ninang, nga sa tanan pagsulay, kamong gihapon mo'y magkuyog. Ug gani, dili lang kundi para sa inyuhang nga matagparisan, para din sa inyuhang mga anak, ug para din sa among katilingban. Kaya nga naman, sa inaingon na ni Vice Ganiha, inyuhang ninang, sa inyong mga ninang, ang inyuhang mga anak, kung unsa sila nga klaseng ng tao, nakadepende sa inyuhang pagpadako sa inyuhang. Unya, ang pait magyud nga realidad. Kaning mga kabatan-unan nga gadako, nga gawas sa lehitimo nga pag-ipon, mas kadaghanan yun sa ilaha mawala sa landas. Pero kaning mga bata nga napadako sa insakto, napadako nga ang mama o papa nga ipon, nga kuyog sa tanan pagsulay, isip bana o asawa, kadaghanan sa ilaha insakto ang maaktan. And to all you 179 couples, it is with such joy that I now send you out into the world to spread the beautiful light that you share with those around you. By the power of your love and commitment and the power vested in me by the local government code, I now pronounce you as husband and wife. You may now officially kiss the bride. TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol.